Kung i-explain nga no kailangan ka maglimpyo sa kuan intake manifold tungod kay kini boso ang iyang hugaw inani kadaghan o daghan kina siya boso o hunaw-hunaw nimo imagine nimo kanang iyang manifold kung daghang gapikit ana so nibaga ang iyang kilid-kilid ana ang mahintabuan na ron mogamay ang space sa hangin diha sa sulod sa kaning manifold. So ni gamay ang iyang space. Sa to pa kung sa galon pa naa siya kuan gamay ra ang sulod sa galon kay tungod sa iyang sudlanan nga baga. O inana gyapon na. So kung once mo baga ni ang iyang surface aning sa kilid-kilid sa mga kuan sa iyang mga wall dire sa kuan manifold mogamay ang hangin nga nagpundo dire sa iyang manifold. So bisan pa og naka-intercooler siya nigabot diri ning gamay ang space sa manifold gamay ra gihapon ang hangin nga mosulod dito sa combustion chamber. So kinahanglan gyud maglimpyo ka sa imong manifold. Inana gyapon boss. Kabantay mo na sa mga motor diha nga to si Gian Pitch nga yang pang grind na yang mga bangag sa kuan sa intake yang padak-an tungod to sa kuan gusto siya nga mas daghan hangin nga mosulod dito sa combustion chamber. Inani gyapon kung mogamay ning space dire halimbawa dili ni barado ning gamay ang space diya gamay ra kaayo ang iyang pundo nga hangin dire sa manifold. So inana boss mo na sakto nga explanation.